Lalaking gusto motabang sa silingan sa pagpagawa sa prisuhan na priso na hinuon. Human misuway og suborno sa pulis sa Talisay City. Ang report ni Femari Dumabo. Napriso kining messenger sa usa ka surety insurance company human ni suway pagsuborno og 500 pesos ngadto sa pulis nga nagbantay sa custodial facility sa Talisay City Hall. Si Rico Lisondar, 41 anyos, titugan nga gusto lang unta niya nga personal makaistorya sa iyang silingan ang usa sa mga piniriso alang sa himuong piyansa. Apan gidid-an siya og ipasabot sa pulis nga sukad sa pagsugod sa pandemya, gidili sa Talisay City Police ang mga dalaw isip pagsunod usab sa mando sa IATF. Apan imbis mo patuo ni tunol na hinuon og 500 pesos si Lisondar sa nagbanteng pulis. Hindi siya sagdoon ako. Sir, gidunol sa ang kanang kuan ba, isikat akong kamot. So mani ko, ay paginana, sa mga nakaminos mga nako. Ni kuan ra ko niya ni hatag. Di man day pwede mo ko kan. Dili day pwede nga mo hatag taginana. Oh, mga ilan ko pasahilon sir ma'am. Kay sa man naikan man dyan ako. This is a testament firm that we are the police in Talisay values integrity and we don't want to meddle ourselves with this kind of illegal activities. Dugang ni Pilari nga nitugot man gihapon sila nga mahatdan og pagkaon ng mga piniriso. Anaw usab sila electronic dalaw kun paggamit sa laptop o cellphone sa pasilidad aron maka-video call og maistorya ang pamilya sa piniriso og bisan gani sa pagtambong sa hearing sa kaso. Kasong attempted corruption of public official ang gipasakang kaso batok kang Lisondar. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.